Nakadaig ang Department of Interior and Local Government dinhi sa probinsya sa Sugbo sa relasyon ug sa pamaagi sa mga opisyales sa lalawigan ug sa nasyonal nga kagamhanan sa pag-implementar sa mga proyekto dinhi. Namatikda ni DILG Provincial Director Joaden Lucero ang pagtambayayong sa Congressional Office ni 4th District Representative Johnny Salimbangon ug sa Kapitolyo sa pagpatuman sa infrastructure project dito sa isla sa Bantayan. Iyang nakita ang dalan nga gigastuan sa Kapitolyo sumpayan usab sa Kongreso. Sa ingon niini nga paagi, adunay continuity sa paghatod og serbisyo, proyekto ug programa ngadto sa katawhan. I see the synergy, no? Nindot kaayo tan-aon, nindot kaayo paminawon nga ang atong mga opisyales magtinabangay para sa kaayuhan ninyong tanan. Dili lang sa isla sa Bantayan nahitabo ang maong relasyon kay bisan usab sa laing distrito mausab kini ang gibuhat sa mga buhatan sa kongresista ug sa Kapitolyo. Sama sa segundo distrito sa lalawigan, gisumpayan usab sa Kapitolyo ang kadalanan nga gipaayo ni Kongresista Willie Caminero. Diin anaa didto ang daghan nga mga vegetable highway nga padung sa kabukiran. Didto usab sa tersero distrito kang Kongresista Pablo John Garcia ug sa ikalimang distrito sa buhatan ni Kongresista Duke Frasco. Dili lang sa paghatag og infrastructure projects apan apil na usab ang laing mga serbisyo alang sa katawhan. Samtang gawa sa Hanoy nga pag-agi unya sa mga turista padung sa mga destinasyon sa Bantayan, dili na usab maglisod ang mga mulupyo sa baha, abog ug libao nga dalan. Kinihuman sa mga road concreting projects nga gipatuman sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa tulo ka lungsod sa isla sa Bantayan. Ato sa pagbisita ni Garcia sa maong isla ni adtong Enero 17 ug 18, dulaan usa ka gatos ka milyon ka pesos nga kantidad sa pagpasimento sa kadalanan ang giinagurahan o gi-groundbreak. Kini mao ang pag-inaugurar sa 2.8 kilometros nga Cogon-Cabac Road section sa lungsod sa Bantayan nga nagkantidad og 41.79 milyones pesos. Laing dalan nga giinagurahan mao ang 1.48 kilometros nga Bunakan Road section sa lungsod sa Madridejos nga nagkantidad og 21.6 milyones pesos. Samtang gisugda na usab ang pagtrabaho sa kapin 400 metros nga pagpasimento sa Sulangan Road section nga gastuan og 6 milyones pesos. Ipasimento usab ang 2.9 kilometros nga Pook Maricaban Road section sa Santa Fe nga gastuan og 30.29 milyones pesos. Ang maong dalan usa ka tourism road. Kini maoy dalan nga kasagaran agian sa mga gustong mobisita padung sa mga tourism destination sa Santa Fe, sama sa Ogtong Cave ug The Ruins. Karon ma'am, nindot na gid ma'am. Tayhas na ma'am. Nindot na kayo ang peleng sa nahuman na jud pag kuan ang kalsada. Daghang kayong salamat sa kang Gobernador Gwen Garcia, sa iyang mga kauban. Inyong kalauman, ang provincial government, kung si Gwen, maningkamot yun, nga matagaan mo sa tanang oportunidad, pagpasaka sa ekonomiya, pagpausbaw sa inyong panginabuhi. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.